Usa ka 54 anyos ang labing uwahing nakalas sa dakbayan sa Cebu tungod sa COVID-19. Samtang gisiradan ang duha ka Nahabiling Barangay Isolation Center dinhi sa Cebu City. Aniya ang report. Gipasabot ni Konsehal Joel Garganera, ang Deputy Chief Implementer sa IATF, nga wala na ina-admit sa mga Barangay Isolation Center kung BIC. Busa temporaryo lang una kining gitakupan. Katong ikinahanglang ipaubos sa isolation, didto na dadon sa NOAA Complex sa SRP. Ang Cebu City adunay 52 ka mga BIC dihang taas pa kayo ang kaso sa COVID apan na contain na ang virus hangtod nga wala nay nagamit nga BIC karon. As per feedback namo sa ato mga city health, mga doctors nato sa EUC, ningon sila nga mas better off patingali nga ato mga BHW nga na-assign diha, police nato nga na-assign diha, they will mas maayo pa mga to sila silang kagulingong sentro, yung police kay makasave pa ta og manpower. Samtang ipahibaw sa IATF official nga usa ka 54 anyos ang labing uwahing nakalas sa Cebu City. Apan insidenta lang ang iyang pagka-COVID patient sanglit, gidalaman kini sa tambalanan tungod sa laing balatian. Padayon ang pahimangno sa mga opisyal sa katawhan nga mag-amping kanunay aron dili na subling mosaka pa ang kaso sa COVID-19. As you look around, medyo daghan na kay mga pundok-pundok, no? Daghan na kay mga grupo-grupo, daghan na kay mga private parties kaning palihog tabangi mi ninyo, no? Dili ta magpasagad ni ani, no? Kay hapit na ba yang Disyembre. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.